Maayong alternatibo sa lamian ug gikahinaman kaayong lechon belly apan mas healthy. Kini ang gi-introduce sa usa ka Mindanaoanon nga chef dito sa Kauluhan. Ang iyang produkto gitawag niya nga Velichon con vegetable lechon. Dili kini karni mga kapuso apan susama gayud sa lechon belly kun tan-awon ug moabot sa 80% kunong susama sa lami sa baboy. Pasabot ni Chef LP Hugalbot taga General Santos City kinsa usa ka vegetarian. Gusto niyang i-introduce ang produkto aron mahatagan og alternatibo ang katawhan. Ang ingredients niini ginama sa corn, wheat ug cassava. Nasorpresa niya ang paghangop sa mga tawo niini didto sa Kauluhan. Bisan pa man kung kakompetensya nila ang mga nagbaligya gayud og lechon baboy. May partner usab si Chef LP aron mamahimong available ang produkto dinhi sa Sugbo. Malipayon usab siya nga mipatok ang iyang negosyo. Ilabi na nga usa-usab siya sa nahagba sa panahon sa pandemya. Ang iyang restaurant si Jensan nagsirado gumikan sa epekto sa COVID-19.